Ayay! Ayay! Ayay, Ting! Ayay! Ngagam! Ngambos tang sudan tong amigo! Yes! Si Jan Franco! Punta ta sa spot mga kaon. Try! Tara, marat gamay. Nagkapadupa pagsugod. Amigo! Ay, bigay sa dalon, Brad! Kuwat ko amigo! Amigo! Iya gini. Ay, nagsunod na, palutaw lang! Kan na? Kapuha! Amigo eh! Sudanon na, may palutaw lang! Bagrot magtaon! Kan na? Tong amigo no? Kapal doon eh. Ngayon ang sudanon. Ala ka na! Kadako tao mo! Ala! Pando! Pando to amigo! Pando to amigo! Ala! Kalamihan na sudanunan doon! Ala ka niya! Salamat kay gwapo! Salamat kay gwapo sa imong atag ding ubot! Gwapuwag na to amigo! Sige ka na dong! Ipalutaw lang! Ako rin pangalan! Sige! Iyok! Kana! Bagtarin. Bagtarin ba? Diyan na! Sige na layat na dito tayo. Layat ka na ba? Layat ka to! Mahayang mata makuha na! Huwag tayo eh! Yes! Layatan ba? Layatan din ba? Ala! Huwag tayo mahayang ba? Ayaw! Oh! Imo pa hinong ituwang! Lah! Sudan! Pando! Sudan! Lai. Salamat tayo! Lai. Kasunod, hindi mo ay! Salamat sa puno! Ala. Ayan! Lock! Ayay! Ayay, nakapaldo! Ayay! Nagahito sa na. Oh, shout out kay Mar, gabi! Kapuyag ka na ako panguhan eh! Sinasapit kay pangitan! Di ba ko pala, tagiyan na pa to? Sanalay tayo. Kapag ko magtubay! Salamat, Brad! Grabe tulis naman eh! Whee! Oh mga kaon! Liyata mo kay manguli na may kinakapak na may sudan! Goodbye tomorrow morning! Eh na! Bang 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 bang! Biskot kang dako! Welcome to Marat, guys. 1, 2, 3. Welcome to Marat, guys. Tayo, kita mo tayo. Tayo. Mahala ka po rin. Video. Okay. Welcome to Marat Place, guys. And of course, with the good time. Salamat, salamat! Yang betul. Mga kaon sa natong putahe! Og dara itong pinakalamihan ng vitamin! Yes! Mga kaon, nakatilaw na mamog nilara nga! Abad! Abon! Abon! Sa di ba tanan? Ato sa puno na itong vitamin? Kita nak. Asa ka na yaw-yaw ang yawaw! Demonyo tata! Demonyohan ko yung puno! Makalabad naman aliw sa pamidugayan ng mga kaon niya sa mo kay Magkinso na may goodbye tomorrow morning! Bang bang bang! Kung sila ragoy, no pa? Mga kaon, mag-cooking show na ta! Mantilika! Huwag sila ko kumatin, ilulo na lamas! Ang lamas, tiara! Ato sa mukha yan kanali! Ang sila ko kumatin, ilulo na kamatis! Ang kamatis, tiara, tumitaw! Ato sa mukha yan kanali! Huwag sila ko kumatin, ilunod ang inambos nga ubod! Ang inambos nga ubod, komprado dong tiara! Sige! Budok! Ganun siya maghila ng trabahuang! Huwag sunod natin sa ukayan, kadali!
Salamat na ikaw. Salamat sa akong amigo nga pinakagwapo, taganangan, bunog. Eke, dudong. Og sa yung kapatid, luna lang para templa. Kompleto Ricanos. Sunod natin sa hukayan kanali. Og sa yung kapatid, luna lang suka, pati sukang black beans. Ang suka, pati sukang black beans, di ara. Og sunod natin sa hukayan kanali. Oh, gusto nyo kapatid, lolo ng Sprite! Ang Sprite, di ara! Sunod nato sa hukayon! Oh, sunod mga agan, last but still next, lolo ng vitamins, bulalek! Di ara ang atong vitamin! Oh, sunod nato sa hukayon, kadali! Mga agaw na itong patarawan kang bulitin kung okay na ba eh? Okay na yung mga agaw! Wow! Sabi na! Mga agaw, bobo na! Yay! Ayay! Ayay, ting! Ayay! Mga gown! Mga gown, eating na! Ay, siya ba? Tara, yeah! Let's start eating! Ay, po, pagbilang ka! Siling nga green pula ugi yellow getat kadugma ayo getino pino sausawan nga suka halang kaayo puerting hamong sa akong amigo pirahi aga bisagon sa kahalang di gyud mo hunong labi na kuyok pirme mga choy kung kauban pero atigra food trip ta mga agaw binuwa ug suba kinilaw nga halang way makapugong pa daghang sile walay atrasay basta lami padayong gihapon ang kalipay sutukil tabay lamian kayo bisagon sa nga pagkaon tirada sa among panagtapok ngisi ug katawa food trip nga way kapareha. Ginawa nga sabaw, bumot ug init, sili ug luya, makapainit sa dughan ug pilit, supa nga isda, crispy ang panit, kinilaw nga aslom halang, perfect kahayo sa timpla. Puso man o saging, di gyud mahutdan, bisan busog na sige gihapon nukaon, barkada naglingkod, katawa wala. Mga gown! Ready na! Wow!